gipa-eskwela ko sa akong asawa mga idol kay pakuwaon ko niyang engineer balik na kong eskwela ani sana mao ni akong project mga idol kapoy kay sige suwat da balik na ko ani eskwela saon man gusto man ta nga taas og grado para makatrabaho ta og tarong kapuya ra ba sige eskwela ra ba indot ako moton di na lang sao man daghan kay ko project diri mga idol amo na ako mga project ato na ipasirok ng taon-taon kana natay printer mga idol ato na ipasirok di aron suwat dugay kay nahuman ni akong project da mao ni akong project mga idol dugay kayo mahuman ano sa kay makahuman